May mga manugtudlo ta mga sinulat Moises na gumungko diya daw gamba ti ira na kaugalingan. Mano taggambal kanunan ta ilingtan. Iya na ambal, insulto ta otoridad ta Diyos. Ula duman na makapatawad ta mga sala, daw dili Diyos nang. Pero naman Isus nag-isip danenan ta ilingtan daw dayon paambalan din. Mano gaisip ka ta ilingtan. Indi ta darwan na mas dali ng buhaton ko na antayin na mama na dili kapanaw. Ambalon ko na napatawad iya ng mga sala. O ambalon ko na kananan, mangon, daw mangon din iya na nagaan, daw manaw. Simpre darwae, parehas nang nadali buhaton, tak ilingantan, mabuhat paagi ng tagaw daw otoridad ta Diyos. Pamatuoran ko kikyo, na kanon na alin talangit na nataw na anta kalibutan, may otoridad na anta kalibutan na magpatawad ta mga sala. Gasugo akikaon, mangun ka, deno nagaanuan, daw muli. Natatubangan tatanan ng mga itaw, gabangon mamaan daw pabitbit din dayon iya na nagaan daw mua. Katingala gidanen tanan, daw gadayaw ta Diyos, ambal danen. Ula kay pakakita na pariyot ti.